Hi guys, ay mga kaupa, madyong hapon din yung tanan. Kuan na deron guys. Alas 3:40. Diya di amin ning laag mi dari sa Sunken Garden dari sa Bilibid. Tas precious og si tatay kay labong ning init ning saliat miglakaw kay Sabado man pud no may biyahe sa tay. Hapit mi dari di ah. Kay nagkuan magusto tay para sa bubong sa tricycle kay guba na lagi diya. Pamandi ay lag salaman mi dari. Hi. Hi. Isus. So una lami dani kay arang hinlo adya karon kay kasagbutan naman na murag wa naman nila pahinlo sa una kay hinlo man ni. Magsimana Santa na ni kay naman dan hidaghang magi kuan camping. Para datog kuan ang sa tuig nga nato tay. Kung karaan nga sa to? Di katubang dakang bomba. Ag kuan karaan nga kanyon sa paghira ba na? Paghira sa mga hapon sa una na didto. Di na may mga tugladyo kay ag tricycle gipabilin raman sa guard sa Bucor dito sa parkingan. Da, tarobay mong pinalit buwad basikan ang datos iro. Nak, lipay ka nak, nakalaag ka, na umigas ding. Kay labong ni init na kay das naging simana sige ra man juguan. Adto pagbuhat sa init, signabo sa umigas ito dapita. Suot ka sagbutan. Tari ras landong nak. Uy, to man kadung sa init. Sus Ginoo ko, mura mo nakabuhing kuan. Mura mo nakabuhing kanding. Masig na kipe. Init ay. Agtulin nagladyo. Lain din ng batang way natad kay makagawas murag kuan. Nakagawas sa kulungan kay wa may natad. Lamihan tas buhol lungingan. La oy. Dari kay ara pang inita. Nadaghang mga estudyante dito guys to kay nay nang giduwag soccer, diyan na po yung mga nang estudyante nang kuan siguro nig Sabado ba na activity. Dining dapita hinlo ni sa kadyo sa una karon kay nilabong naman. Lami ba jud pud mula ag panagsakay. Sige raming nasud sa bahay. Kay ag nag-order manggod sa bubong sa tricycle aga tumanggong tag-eja sa tricycle. Kay si Jamay nakahibaw, wa pa manday kuno. Kay aroma adyo na pang tatay kay labong wa pay biyahe. Badug Domingo Lunes wa biyahe. Tarong nagbiyahe nagka Martes pohon. Okay nag tricycle kay nabuslot nagatot. To ang lajuag gipang abutan tulin-tulin si Precious. Paila jagway natad sa bahay. Tulin-tulin og lajo. Dali na, kay init para ba mag alas 4 na pero init pa. Na ganahan na ni si Jamulakaw, di na halos magpahawid. Op. Kapoy na. Sapit-sapit nagtail. Dami enta dani mag-jogging kay luag kaadyo. Kay lajo man pud mi dani. Pwede makayag naniag mabuntag og sadyo kay si Precious tag alas 6 naman mo mata. Uy, wa kay natad sa injo? Sus Ginoo kong garain taos bata. Tara na ato nakangatos init kay ara pang inita. Ato na ta. Wala na umigas na ba? Umigas na daghang. Tara ta umigas na. Umigas na. Wala, gumusin nila karon ng hugawa.
Tara na. Agi-agi ka jud nakakuan kag dapaw ha. Ang way natad na amurag nakabuhing kanding katuro ba na wala na baso diha. Na di pa kuno mi mo uli. Kita kag sagbot nak. Na di pa kuno muli pag ha kay kuan pa na. Mudamag ka. Siga dyan mo tuhod. Wala. Buwan na ba na? Batur ba na? Mauni na nagparkingan sa mga sakyanan. Sa una kay pwede man sa tricycle dito sa mga giatuan. Jadi naman ron na mga kamanggahan ng mga sakyanan. Kaya tricycle. Tara na! Tara na kay mga hapit patagpalit og suwa. Utan. Sani man na uy, mura man nakabuhis kulungan. Ato kas buhol na kita as kag tulinan, to ana. Tay. Smile sabi? Smile hi sa hi. Hay bitaw na mamumo na ron. Hi sa hi. Maghinay man day pud. To na. Wow, honey. Honey. Nanangaut na. Sa ito yung dagan? Sa ito pronos dagan? Iba to. Terus lagi. Man maghinay. Tari na kanay motor. Gana dami kabay guys. Salangan may kanihapit kami sa palengke kanay palit ni. Puta no ni precious o kuan. Isda. Kaya labong dito na po doon yung palit na lang po doon. Bata, hindi na halos muna og sa tricycle kaya gusto na mo tumulingkod sa driver side. Tapos una, garaan na kayo ginoo ko. Murang nakagawa sa kulungan. Kaya isda ron ang mahala. Una makabuok 200 man. Alam gipalit guys ang duhaw. Dagag may rarabapod. Manihapon na dahil guys. Sa ganun panihapon kay avocado. Kaya nakapalit na avocado tag 100 ang kilo pero lutong-lutong na pud. Namili na jud ko. Tintaha pa. Diya dami gulay sa lingganihang udto. Manok, gibutang agripolyo o galugbate. Nagsi precious di Hi ikaw din. Hi. Hi. Pampos precious og luto na. Ang ikaon kay mangga. Suwa mangga. Mangga suwa pare sa avocado og luto. Dapat luto na mangga ganihang udto binatangan o turmeric. Naman na salin ganihang udto turmeric sa tay. Gapon ta. Hoy, barag. Kagubot na gigana presyo lagi pang kuha na siya mong duaan. Di pa matug. Nak. Aleo. Hi sa hi. Tira dia. Tong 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 tong. Hiting sa mangke? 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 Kau mana? Mangke ba ito? Ano to? Siting sa mangke? Mana rin may panihapon guys. Mas precious nagduwa. Kasi panggubot na kigdaanan. May pangkuha pa dyan isang mga duwaan. Anak! Hi sabi! Hi sa hi! Kaya kung kami uporon guys, dim-dim may gamay. Kaya kamang kuhan.
Buwan ipalit. Mudim-dim-dim meron kay kuha na mo ron sa ulog sa among kapatan ka buwan sa among panaghinigugmay. Pero kuha na mi danay kuhan. Pag hinigugmay ro di ay. Pero 4 years na mi danay nga namudyo sa bahay nya sa katuig na padog 5 ka buwan si Precious. Nakakawa na mo diri sa bahay. Saya may magkuhan kanang kuting-kuting ba kay busy naman ka Diyos kuhan lakaw sa panahon. Abi jud na guys og kaning abroad ra kaning abroad ra ta ma-stress pero mas stressful pa din yung kinabuhing inahan. Kani daay motherhood ay guys is hard. Labi na og maadyo kang ginikanan. Para na ara jang lisura kay kana laman jang kakaison ka ja di na mo pwede bijagi mong anak mo nang antuson sa jud nimo gimong ihi hantod mo uban nimong kauban sa bahay. Baho. Baho ko na Precious. Di mo ni laro to nagyang video ay siya ang inagsag dira nag muhilak di mo. Di man jud ko makabidya sa bisag karadyo trang kalikod kay magtruma ko na ng mga daghang balita dito sa social media. Bisag lampo ko ta sino o madlat man ko mo bidya jud. Labi nailamok, mangingkib. Kaya na tay, lagay na. Hala, tagay. Inom tamas ginhawa. Uwa niya. Ipisan ko kaning baso sa alak. Tion ang katapusang tinulo. Hangtod ang inulbo sa Sir, sa laing buwan nga pag-antos na. Nahuman na daming kuan guys, painit. Painit ra ko mas makina kay ngitay ana. Bitaw. Pila ra bay pa kuan sa lawas gay pa-askil. Maka-askil man kuno sa lawas ning red wine. Ja magbasa ko comment sa ang video das July 31. Naghangtap comment ra ni nga vlog das July 31 si Ate Marsan family in Korea. ka-askil na puluja may noon. Ay si tatay naludya ko no guys, naga ko na-askil ko kagipaningan ko. Hi Precious, smart naman lagi na maayo gyud mo sunod-sunod sa monkey. Uy, monkey man di ijang sag-ug madyo. Yan sag monkey na? Monkey ba monkey? Magandang salamat Ate Mers and family ko rin sa papanan. Murag ning slim kagamay po. Wa man ti. Mura man gyapog hang timbang. 63. Pa ko nang anak po nagpaps meron ako din dere every year gyud mag-check pati breast check up. O bitaw ko no every year jud bitaw ko na igiinan ko sa center sa midwife. Kaysa wala lagi mura ubaliwa ra man to wala may pakialam pero karon kinahanglan na jud kay dahil ning nanatay anak mag health conscious na ta. Mayo kay nainay mong punpaw kay sabay na mong pagtok sa tingog. Wa lagi na jud among cellphone ti agda ang cellphone. Wa jud madam ni undo kanimo na gamit og video ka mama karong og video. Cellphone nung bag-ubaw sa ni karadab ni cellphone na. Wala maadyo yung video. Akong friend sa Amerika pa wala perahan wala ra na apel ang ubari. Naman ko pa inga natin basta di naman dyan matutuhan ag sa ubari. Di mo pwede mo kong bukwaon. Jaga kay naramang kunos lining sa tissue sa mattress. Nara sa gawas. Hindi ko siguro po makamagin. Pero naampo dyan kong maadyo mo. Maadyo kong milagro nga di naman ang kakamoperahan. Madara ang tagmahilisan na. Kaysa katong igsuon sa midwife center.
ning kuan ra kuno pag idya nadarag injik ning kuan ra ning singana na ning nawa ra bag bukol ana bag kagamay kasi pwede ra pag ingato aho. Anti Mayla hinampas sa Tagbilaran City nindot jud basta nay utan mao lagi anti sige ra jud utan dari kay sabi na nay bata agad naman ako kay iwas sa jumis mantikaan og kanang pagkaan ambok man kay ijang ganahan ha bitaw man kay ijang na memorize og tama nante mo pijang masundog mangke Kau. Ma'am Joy Woy okay ray mo result pa dako na si Precious bugat na kuguson daghan na makahimauhan dito hindi na nun si Zama magpakugos ma'am kay gusto si Zara maglakaw gusto maglakaw dyan magdagan-dagan na ba dyan di na magpahawid malagi ang pala mo dyan ko Ginoo nga okay lang pagresulta Ginoo na ibahala sa tanan. Ayaw lagi Lola ni Precious kamauna dyan ka bibi amping mo diha salamat Lola amping mo diha Ate Lodi Saladin good job Precious tagan ka dyan salamat amping mo diha Ate Lon siya ayop good appetite baby Precious matalino buyag si baby Precious amping mo tanan kanina dalit anon di Armando at beautiful baby Precious. God bless you all. This wishes sa tanang pamilya. Tagan kadtong salamat God bless you mo. Doble ang pud mo diha. Bubuyag na lagi po ni si Japro na isahay mo malagan sang ipon di mo kaon pagsunon. Pero okay lang man dyan pamati silang kuan kay naman nanubo dani lagos ubos og ibabaw. Nang isahay. Kita siguro kadtong mo kaon. Wala man si Jay sao. Kay dani ipon. Kaon na si Jay. Telo di Saladin diri day namin nagbati karon kay Summer gato sa shout out day pa lagi tilami ba sa pag-alugbati salamat pag kanunay tay sa inyong kanunay pagtimbay sa video Telon siya ayop salamat sa pag shout out Violet God bless you all love you precious good luck God bless you more te ang pipumuda sa kani hello ma'am pili sa taghap hello pretty precious salamat ma'am sa pagpananaw sa video Ma'am Erlinda Madilo watching here in the island burn of fire. Taga kami ginday ka Ma'am Erlinda Madilo. Taga kami ginra bagkaliwat nila inahan ni nanay nila sa nailito. Pwede lang apelido Kanyos. Dako sila ka lansunisan sa ijang kaliwat ito sa Kamigin. Dias Kamigin. Ma'am Milos Mia, saghan ka dun salamat ma'am. Yumi kayo mong giluto pa. Malagi ma'am lami pagka dyan magsigig sunod ay lami apag Precious lubi kinagamjang lubi ron dari tag 50 na gali pa dyan ladya hello ma'am Sara Laila Amid sa Bahrain wow good job baby Precious salamat ma'am sa pagpanglantaw ma'am Arlene Rolon daghang salamat po ma'am sa kanina yung paglantaw ladya ka kanina mo kuan comment God bless you more po doble amping po mo kanina Ma'am Berna Mendoza daghapon kadtong salamat ma'am sa kanunay pagpanglantaw God bless you mo Manang Helen very good baby buyag garaon na pagtuma naglisay kay di namang pahawid ug makagawas kangaroo lion tiger basta tayo itong video rong adlaw guys dyan kagong salamat po dyan tanan mara tayo mong lakaw gunja ito sa bilibid sa Sangking Garden nihapit mi kaya makataas kong tulin si Precious makalakaw-lakaw balik ko numi po na ito o makalugar kaya rin taas po sa tulin maglakaw kay lahi na dyan yung natay-natad kaysa marami na rin super mi sa bahay lahi na dyan ang anas gawa siya makalakaw kita po mga green nga sagbot kay mga kahoy dito mag-amping mo kanunay God bless us all always peace be with you all always and see you again on our next vlog bye.